Patay ang usa ka 19 anyos nga babay human Dunggaba siyang kanhi kapuyo kay wala kini makigbalik ang biktima ngadto sa sospek. Nahitabo ang krimen sa Sitio Sunflower, Barangay Tisa, Cebu City. Ano ang report ni Alan Domingo? Nahitabo ang pagpatay sa biktimang si alias Pitpit alas 8 kagabi. Gidunggab siya sa iyahang kapuyong si alias Michael, 22 anyos suman giingong mibalibad nga makig-uli kaniya. Gidala sa ospital ang biktima apan gideklarar kini nga dead on arrival. Nasayran nga nakigbuwag na ang biktima sa suspek tungod sa iyahang bisyo ug sa kanunay nga pagpanagmal kaniya. Gayon dili makanawat ang suspek maong giatangan niya ang biktima og didto na gidunggab. Nakapangay pa og tabang ang biktima nga nakit-an na lang sa iyang silingan ang nagkadugo nga lawas niini. Nga naman na, pag anak na ko, dagam siya dugo sa paa ko, nakitaan kinikit mo diri. Pag anak nga naman na, si Mai, katong yung banabana, nilakaw dahil ni dagan siya. Anak siya nga ito. Nga ito, ngayon ko siyang manguday, ito imong mamaday. Pag barog nikit-kit kiri, wanta siya, nagbunso pa rin, barog siya, nakud siya dito diha. Padang ipangita karon sa kabalisan ang suspek nga nagtago-tago na human sa gihimong krimen. Nag-conduct ato ang kapulisan at this time og hot pursuit ani nga mao nga suspetsado. Anyway, nailhan man ni siya sa pamilya sa babae as well as sa mga silingan nila. So it's just a matter of time nga to ang madakpan ni siya. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.